Dili tinuod ang gikataho nga adunay nahitabong kidnapping sa lalawigan sa Bohol. Sa pamahayag nga gipagawa sa Bohol Provincial Police Office, ila kining gihimakak ug matud pa walay basihan ang kidnapping reports nga makita sa mga post sa social media. Una niini nag-viral ang FB post nga kuno adunay puti nga van nga gisakyan sa mga kidnapper, kansang target mga bata ug kuno adunay nadagit didto sa mga lungsod sa Kalapi ug Ubay. Nunot niini giawag sa kapulisan ang publiko nga dili mag-post sa social media sa dili tinuod nga mga panghitabo ug itaho gilayon ang unsa mang krimen sa labing duol nga istasyon sa kapulisan aron kini maaksyonan ug maimbestigahan gilayon.